and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nalipay kay si Michael sa iyang nakita ni mama niya Estela nga dako na kayo ang kausaban sa kinaiya ni ini. Diha kaniya nga iyang anak. Hangtod sa kang Emily. Mao siya gibati ni Jovita. Pagkasunod adlaw niya na didto sa universidad. Nisgutan ni Emily ang umaabot nga birthday sa iyang inahan. Unya pang Saturday ang iyang birthday. Mangita kog ikarikala niya. Nakauna-una ko nga sling bag lang. Sige. Unsa kay gusto ni mama mo no nga gift ko niya? Tagi ko kog idea. Ayaw. Kanang imog yung gusto nga ihatag mo niya. Husto. Bag man kay gift nimo. Wallet ang ako o butangan ako cash. Sige. Ikaw, bahala ka. O i-blow out si mama mo sa gawas na mga on. Ato siyang sorpresahon. Ako ay sa bayra iyang gusto, Mike. Nagsulti naman siyang daan. Mo ba? Kung mao, mag-order lang ko. O dadon ko sa inyo. Adto ko man hapon. O sultihan ko si mama mo nga suod na kay mo ni Mama Estela. Unsa? Okay nga no. Di ka gusto mahibaw si Tita Nuray nga pinangga ka ni Mama? Ug niya ng pagiha, malipay na siya. Ug musabot na siya sa atong relasyon. Kuan, Mike. Dilit lang ko gusto nga makalitan siya. Anong makalitan man? Nahibaw na siyang may relasyon ta, dili ba? Pero wala siya maayong buot na ko tungod niya ng Rafi sa monte. Michael? Emily, may problema bag mahibaw si mama mo nga pinangga ka sa akong inahan? Nga nagustuhan ka ni Mama Estela? Ingon man si Lola Jovita? Mike, ang ipasabot ko nga makalitan siya kung surpresahon nato. Nga mag-order kag pagkaon. Tungod kay may hukom naman gud siya gud nga siya gid ang magluto. Mao na yung mga plano niya, Mike. O ako'y pagtuo nga dili siya malipay kung hatagan na siyang sorpresa. Labi na kay birthday niya. Kuan man gud, Mike. Suhito na ko sa kinaiya ni Mama. Ug dili ko gusto nga makalitan siya. Labi na kay birthday niya. Giplano na niyang daan ang umaabot niyang adlaw. Okay. Sige, mao man ka. Magpalit lang kog yang gift. Wallet lang nga may cash. Ang gamay rin noon. Palihi lang gud nga di mahot na ng kwarta ang iyang wallet. Ingon naman si Lola Jovita. Wallet ka niyang ihatag na ko. May sud yun nga kwarta. Buto ka ba na? Muto Mike. Kung mo na, tara. Mangita makatag regalo mo kang mama mo. Magpalit lang sab ko. Tara, tuwa dito na ko ipark ang sakyanan. Dali. Okay. Salamat. Nadasa sa akong girason niya bahin sa birthday ni Mama. Ug ang tanan tungod kang Rafi sa monte. Nga espesyal nga kitapit ni Mama. Di lang may bawo si Michael. Dili lang mong tao. Ganihan ka nga magtingog. May nakahasol ba? May gihunahon na lang ko. Mahimong masayod? O ako makahimo pagsulti ni Mama sa tinuod. Bahin sa gihatag ni Mama mo. Katubang mga nindot ka bisti. O ilabi na gid ang gihatag niyang kwintas. Ganun mo man yung sulti Kinasing kasi ng gihatag ni Mama diha nimo. Naibaw ko. Pero sa kabalakan ako nga masako siya. Naahat ko pamakak. Giunsa na mo pagsulti? Giingnan ako nga gikan sa akong classmate o ipabaligya. Pero duha ra ka bisti ang gipakita ko ni Mama. Di mo ibaligya ang hinatag ni Mama. Dili. Sulti ko lang to ni Mama. Ug biingon siya nga, ug way mo palit, ako na lang. Mao nga nalipay na lang sad ko. Ug ngano nga mo isulo bang necklace? Unya na ini-graduate na ako. Ug wagit ko magdaho, Mike, nga hatagan ko ni Mama mo sa necklace. Sa iya pagutong inahan. Di mailhang lang. Nga ikaw yun ang gusto niya nga ikauban ko. Sa tibaw kong kinabuhi. Ikauban ako sa ato niyang kaminyoon. Ikaw ang mamahimo niyang umagat. Ug mo'y mahimong inahan unya sa iyong mga apo.
Michael, Mao nga nalipay kay ko, Emily. Ikaw, nalipay sad kaayo, Michael. Happy good. Ay, ilugay na lang ko niya diha ha. Diha sa tindahan kay magpa-load ay ko. mahadlok yung ka nga ihatod ka sa inyo yung tukaran? Please, sabta lang una ko sa pagkakaroon, ha? Lugay na, babe, please. Oh, ayaw na kanaog ablihante ka. Ako na lang, ako na. Mawang akong pagka-gentleman. Okay. Okay, Mrs. Michael Perez. Salamat, Mr. Perez. Ako na kuha sa gift, ha? Oh, ang imo ni, og nga ako ning usa, para kang mamanorin. Taguan ko una ni. Unya na ako na ihatag inig Friday night. Kanang masurpresa siya. Thank you, Michael. Salamat. Nagunag-ubot ni Mama. Hipuson ko ng gift para niya. Si Mike. Hello? Hello? Mike? sa bahay? Hindi ana. Nag-una kong mama. Lipay kay ko. Ikaw pa uli na ha. Diretso sa inyo. Sure, sweetheart. Amping sa pag-drive ha. Okay. Thank you, sweetheart. I love you. Love you too. Bye. Bye. Nga naman sa kang nadugay mas mama. Magluto na lang ko panihapon na mo. Day, sugata ko be. Day, ko'y dang kinumpra. Naa ma. Kadaghan sa ni Mugda. Ay, gipahapit magud kong Mrs. Soriano. May gipili siya nga para i-deal nako. Gikan unta kong naggroceries. Og mulahos na lang unta kong pauli. Gitahugan man ko. Nya maikog sa kog dili nako hapiton kay gipalabi bayag ko niya sa iyang ubang suki. Ambil na akong plastic mabe. Hinaya, nay mabuak ana. Unsa man gud gikumpra nimo en kabukat ba ini? Nay mga dilata ug uban pang mga condiments para sagol sa sudan. Sunod adlaw na ba yung akong birthday? Mao di ay bukat gid oy. Mabughat siya ka ining kalaki mo ma. Pirmi kang magdagbukat. Ay, bukat ba din ng okay-okay nga di man? Madara man og isod na kusbaag. Dahil pa sa bibi isog ito iod ko sa niya akong tiil. Sige, pahaway lang sa ama. Ay, ganiha ka ra. Oo, tao-tao na yun. Maglutoon ta ko panihapon nato. Unsa may lutuon ko ma? Pahaway lang ako ray luto. Ayaw na lang na ako'y dang sudan. Unya may kanon pa man diha. Upa man na maunsa. Habuan ang gidana ko be. Oo, ma. Ay, timing ning pag-apot mo, apo. Ting panihapon na. Magsukat na ko. Ganun nang muna yung magkadihala. Si nang patring di ay. Ay, nanangitro. Miabot yung mga pag-umangkon. Og, waay laing makaatiman. Pero ni ato ugma. Sige na. Ato as mama mo aron magtungan tag panihapon. Michael. Michael, liya ka na di ay? Karon lang yun, ma. Maayo kay migawas ka na, Estela. Ipatawag taon ta kasi mong anak kay magdungan tag panihapon. Sige, tiya. Nagkita mo si Emily sa school, nak? Ma. Kada human sa klase, bikan ro na mo, magtagbo gid mi. Kumusta siya, nak? Okay ra, ma. Nalipay kay siya sa gihatag mo niya. Mao ba? Gisulo ba niya ang necklace? Ngayon kay siya ato. Unya ra ko do idigpaso niya sa graduation, ma. Mao ba? Kanusaman? Pilan lang kabuan, ma. Nanghupaw ka man, good. Naranguna ko lang nga nagsabot mong mi nga human siya makatapos og tunga magminyo dahil mi. Pero tungod siyang inahan, nausab ang among plano. Nak, husto na mo sa edad. Kung gusto ko ninyo, dili ba kapugong ang iyong inahan? Sige,
Ako'y mahibaw. Suportahan ta mo. Problema lagi yan, mama. Masabot mo kung nga gusto lang ko nga gikarelasyon siya ng anak ma. May lain siya nagustuhan alang kang Emily. Kinsa? Mihis ko takong kinsa nagustuhan siyang inahan mo ma, di ba? Gisultihan nako ang imong anak Estela. Nga maoy iyang karibal ka ng Rafe sa monte. Ha? Samonte? Igon sa ka ni Eduardo Samonte. Iya bang anak? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!